Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 11, giuluhan og ang katawhan sa libro Bahin 1. Ang atong teksto makita sa ikaduhang Timoteo 3:16. Ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kapaglaom, ang pinakadugukan nga isyu alang sa bisan unsang reliyoso nga pundok mao ang awtoridad ug gahom kadtong nagpasiugda sa pundok sa Seventh-day Adventist nga kalihukan. Naklaruhan niini nga topiko sumala sa pahayag ni James White kaniadtong sa sa 1847. Ang Biblia mao'y hingpit o kumpleto nga pagpadayag. Mao lamang kini ang atong sulundan sa pagtuo pagkinabuhi. Ang mga Sabbaterians o mga nagsimba sa adlaw nga Sabado sa atong makita sa mga adlaw nga malabot nakamugna alang sa ilang talagsaon nga doktrina sa mga pagtulunan pinasikad sa pagtuon sa Biblia. Kana nga kamatuoran dili kanunay nga makita sa ilang mga tigpangitag sayo. Si Miles Grant halimbawa nakiglalis ni adtong 1874 sa World Crisis ang pinakaunang basahon sa Adventista nga ginaangkon sa mga Seventh-day Adventist nga ang sanktuaryo pagahinluan sa katapusan sa 1,300 o 2,300 ka mga adlaw nga gisgutan sa Daniel 8:13-14. Dito sa langit og nga ang paghinlo misugod ni adtong tinglarag o autumn sa AD 1844. Og kung adunay mangutana ngano nga nagtuo sila niini, ang tubag mao nga ang kasayuran nagikan sa mga panan-awon ni Mrs. A.G. White. Si Uriah Smith, ang editor sa Review and Herald sa Seventh-day Adventist, makusganong mitubag niini nga akusasyon o pasangil. Ingon siya, gatusan ka mga sinulat, gisulat bahin sa maong hilisgutan, labot sa santuaryo apan walay usa niining pananawon ang gipahinungod nga maoy gahom ug awtoridad may tungod niini nga suwito o tinubdan nga sa diin ang bisan unsang panlantaw nga ato gikuptan gikuha. Ni walay bisan kinsa nga magwali nagpahinungod niini kanila bahin niining pangutana. Ang hangyo kanunay nga anaa sa Biblia diin adunay daghan kaayong mga pamatuod alang sa baruganan nga mao ang gibarugan bahin niini nga hilisgutan. Si Smith atong hisgutan mihimo og pahayag nga bisan kinsa nga tawo nga buot mobalik sa sinauna nga bahin sa basahon sa Seventh-day Adventist makapamatuod o makapanghimakak. Si Paul Gordon nagsulat bahin ni ana nga hilisgutan bahin sa sanktuaryo sa balasahon nga The Sanctuary and the Pioneer, 1983. Ang iyang nakaplagan mitunong sa mga pag-angkon ni Smith. Kapaglaom, ang mga kamatuoran ni ining mga kaso mao nga samtang daghan ang mga misandig sa awtoridad ni Ellen White o ni adtong tradisyon sa Adventista, ang nauna nga mga Adventista mao ang mga tao sa libro. Ang kasamtangang mga Seventh-day Adventist sa tanang mga pagdani kinahanglan nga timan-an ang kamatuoran samtang sila nangita sa pagkaplag sa tinuod nga kasaysayan sa Adventismo. Ang maayong balita mao nga ang Dios naghatag sa iyang libro o mga pulong sa kinabuhi. Kita mahimong magmaya karon uban sa salmista nga nagapadayag, sa akong kasing-kasing ginatipigan ko ang imong pulong aron dili ako makasala batok kanimo. Salmo 119:111. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit, salamat sa imong pagpadayag sa kamaturan may tungod sa imong pagbalik. Bisan pang among mga sinaunang mga katigulangan na sayop sa usa ka bahin sa imong tagna, apan imo kining gitulid aron nga ang imong mga katawan mapunting sa husto nga kamaturan pinaagi sa pagtuon sa imong nga pulong sa ngalan ni Hesus. Amen.